Sige na, no, kaya na may mabasa. Hindi, bakalangan na sa oras. Klaro, kaya na. Mga isang, ato kaya mga ilang mga kailangan, ilang-ilang ito, may lagyan ang nagdumala sa radyo. Nagdumala sa istasyon. Ilang-ilang ito. Ang karoon mga isang, atong sundan, alaing Catholic Citizen, kasi ito, Caritas. May pagutara na po mo, istorya ka na. Sugo si Cristo na ipa. Politista, Mayroong huli sa talan. Bibo kayo. Okay. Ato ang talang yun nga bakilong ang mga rin parang aksay na itong discussion, no? Usura ko, mayroong huli sa talan. Okay, atong bihang yung silence sa gaway, no? Ato sa bihang yung silence gaway sa para doon ay order atong discussion. Okay, okay, atong usura mayroong gabi sa talan. Sa lagda sa mayroong kanabang pamatasan o kanabang dialogo kung mag-cross-examine ta o usap ka tinuhuan, labi na kung natuon ta sa mga doktrina sa matag pundo, para lang nato kaya ako lang po ng katanungan ba? Ato sang tanawon po nga ang speaker nanudlo pa o opisyal nga gitudlo sa bawang tinuhuan. Di ba? Kita nga mga debatista, mga muargyo o pagtuo, kung atong gitunan ang matang pinuhuan, magkahibalo kita mo ingon nga kanang iyang istorya, katoliko tuhod na siya, pero murag-wala pa na gitudlo sa opisyal nga gitudlo yun sa simbahang katoliko. Wala ko sabot, para na ko ang isyo dili mahitungod sa katoliko o katong nangutana, no? Si Brad Mitchell. Ang isyo mahitungod ni Brad Mitchell o ni Brad Montaldo. Nga naman, kay ang namulong ato sa ako na po niyo, pili man yung muripyot po ang muripyot ani kung sila nga mga istorya. Huwag ko'y nabasa sa katekism nga ang katoliko nanudlo officially na si Pedro Ramoy nakaila ni Kristo. Di ba? Kamo nagbasa mo siguro mo katekismo nga libro. So kung ato sa atong huna-huna, kung si Brad Mitchell, kaya ko nagtuhod na siya katekism, kahibalo na siya kung ang usa ka katoliko nagtudlo ba o opisyal nga pagtulunan sa katoliko o personal na nga pagtulunan niya. Di ba? Mga ito nga, inani magyuning debate para mapuntos, pahimusunan nila, no? Pero ako dito na mabuhaton. Kay ang kuan man, kung naman tinuhuan mo di ba malo? Ang kung nga, dili yung tanang mga katoliko mo sulti nga opisyal yung tanan niyang isulti, bisan magaling pare, bisan magaling obispo. Mahimo nga ang usa ka pare o usa ka obispo makatudlo og iyarang kaugalingon o pagtulunan nga iyara dili gyud gikan sa magisterium. Ang ato yung gibarugan o gayo, no? Kita mga katoliko, kami mga katoliko, ang ato yung gibarugan nga tindugan ginawa nga dili masayo, kaya opisyal nga panudlo sa simbahan. Labi na ginagaling ito na dogma. Kaya mga dogma nga pagkalunan. Pero personal na nga panudlo sa pari o sa CF5, pwede mi magpariya sana. Pwede ni magkalagtugihan na, pwede ni magkadaiya. Bisan pa manggaling sa mga church fathers,
mga teologong Katoliko, sa personal nilang mga panudlo, mahimo sila na magkasumpaki. Pero ang mga Katoliko, ibawalan yun, ididaan yun, anang supako ng opisyal yun nga panudlo sa Katoliko. So katong issue ka kanina nga si Pedro na mo nakailan ni Kristo, wag kong kabasana. Pero murag nasabtan ako si Brad Montaldo, no? To be fair lang ba, no? Murag na misinterpret lang ang iyang word ba, para ako. Kung imo masahon ko ng Mateo, wala no? 16, 13 ato sa 20, di ba na? O wala no? 16, 13 ato si 20. Ang pangutana mo guna ni Kristo, nga niadtong higayuna, si Pedro na rin ba yung nakatubag? Di ba? So muna na nasa na imutan ko nga, niadtong higayuna ito iyang pasabot, mura mag-iyang na, mura maglalangkong na kita. Wala ba? Ang ipasabot ni Brad Montaldo, to be fair, katong higayuna ba? Ang tubag naman doon ni Pedro mo yung nakurik. Muna akong sagot ni Brad Montaldo, to be fair nga, niadtong higayuna, siya lagi nakailag yun kay, ano ba, siya na may nakatubag sa hustong tubag sa pangutanan ni Kristo, di ba? Simple naman kayo na. So, wala, no? Wala'y, kwan, kinisabto na ginato ba ang lintungan na yung abuti pasabot sa speaker, hindi naman dati, walang dati problema. Di ba? Oo. Pero kung sa general thinking yun, dati na nagkailag eh, nabasa na itong sulti ni Pedro na amo din ay correct eh, kita, paano na kita tanalog, Jesus Cristo, di ba? So, ang ipasabot siguro, walang siguro i-plaster o kayo ba, no? Walang makalibog po paminaw. Pero, sabtun lang yun na to, kung siya ipasabot sa speaker, yun na siya. Ngayon, at tuta sa ipamahayag sa atong kanang gitahod nga ang Pangulo sa piniling nasod, no? Si Brad Danilo Agapay, medyo bukat-bukat to iyang kanabang ipang isgutan diri nga iyang saway ang tinuang Katoliko tungod kay maayo raman mutudlo pero wala gisbuhat. O parehas anang pagpanudlo mahitungod sa pagpanghatag, pero sa iyang tanaw, ang Katoliko wala man kahimo ana. Well, siguro kamong mga niyakarong diri, sa inyong mga pamasa, sa inyong mga pagpaminaw sa radyo, tanaw sa telebisyon, pagbasa o mga dokumento niya sa kanang sa mga libro o mga newspaper, tinuod ba na? Nga tinuho ang Katoliko, wala gyud makahimo sa pagpanghatag. Bueno, dili lang siguro perfecto. Wala man siguro perfecto na to dire, di ba? Oo. Pero kanang giingon nga wala gyud ka panghatag, wala dili siguro po natin noon. Gani, kung inyo o atong masahon ng mga kanang mga basahon, amo to butuo mo di, wala ko pugso na butuo mo dili. Nga Katoliko man tingali, baka na ko tingali. Ang pinakadaghan og mga kanang institution gali for charities. Amo to kung musupak ba na, pwede mo musupak, no, dili mo na ko. Inyo po nang katungod. Pero sa atong mga nabasa, murag Katoliko man tingali, baka na akong tingali, parang murag dili po kayo yun, kasi masayo po kayo, no? Katoliko man tingali ang pinakadaghan o kana mga institusyon sa charities. Di malas lang kay wako kadala o kana bang tuligo, no? Kaya ni pagkulang, nabasa na ko to sa Facebook na nag-post ato nga nagi reference. Mauna nga dili tinuon na gani no kung ang maong tinuhuan no sa piniling nasod nabulahan sila sa pagbasa-basa sa Biblia. Nabiya sa kasaysayan, bisan gani ang amahan sa Protestantismo, si Martin Luther. Unsa may giingon ni Martin Luther? Kining Biblia kuno nadawat kuno nato batud pa niya gikan sa mga papista.
sa mga pamista, mga Katoliko. Kung wala pa kuno sila, matod pa ni Martin Luther, dili kuno taong makasayod aning tulong sa Dios. Kaya naman, kaya iba naman si Martin Luther, kaya pare ito nga, giritindi lang. No? Iba naman siya na kining Biblia, ang gahawid yun ni ini, kung nag-apot-apot o nagtugyan o nagpailaan sa tanan, Katoliko, kay Katoliko mag-iuna. Di ba? Katoliko may una sa upang mga tinuan, so sa logically speaking, siya may una gahawid ng Biblia. Kaya kanang ubang mga grupo, iko naman na sila may dawat sa Biblia gikan sa Katoliko, dahil ila pong gi-translate, sama ng saksi ni Uba, no? Ila pong gihubad-hubad. Pero historically, kining Biblia, nadawat yun sa kalibutan, pinagi sa tinuho ang Katoliko. Basi tingin ka nga, dili ba, Hudiyo? Kaya, dili na ito ma-attributes mga Hudiyo kay ang New Testament na ito, ang mga sila matuwa na, di ba? Katulong daan. Ngayon kita Biblia, Old of New Testament. So dili na ito ma-attributes sa mga Hudiyo nga sila may natugyan na hindi buong Biblia. Kaya ang galit nila gawatan ng New Testament, di ba? So, ang tinuod yun nga, naghatag aning Biblia sa kalibutan, Old of New Katoliko. Na kung nabulahan sila aning Biblia, magpasalamat ang dahil sa Katoliko. Kaya kung wala pa ang Katoliko, mga munghi hago aning tapik-tapik, o ilang mo itong isunog ritso ba? Kailangan-araw, ipaglabay, yung sa niya, tawagin na bilin. Oh, but, naka sila yung Biblia. Kunya, ang ikasubo pa na ito, kaya kining Biblia na gikas Katoliko, daghan kayong gagamit-gamit nga ilan yung gigamit sa pag-atake na po sa Katoliko. O ikabatod pa sa usa ka pare nga apologist, sa sila nga nag-address sa mga Catholic faith defenders na limot ko kisa na itong halan na itong parihan, ingon siya nga, kamong mga Catholic faith defenders, ngunit imanin ninyo, kining Biblia na to, gigamit din nila sa pag-atake na to. Kamo kay Catholic faith defenders man mo, gamita po ni sa pagpanubag sa ilang mga atake. O na kinahanglan yun magtuon. Kaya kung hindi magtuon, tingin magkalimaw ang tubag. Di ba? Kaya kanaro ng mga Dibatista sa upang tinuruan pa, himus na nabagin nila ng kahuyang sa mga Katoliko. Di ba? Tinoon nila. Tinoon. Nagaling mo tindog diri nga. Ito rin yung ibawan na doon. Galing ka eskwila all ko na. Wala ko magtumbok o patik ko lang yun. Nagaling mo tingog diri nga. Pilar ka lugas nga teksto na ibawan sa Biblia. Ayaw mo na yung batikos. Hindi ka tubag. Di ba? Pero parang ako, maayog yun nga kanagaling mo cross-examine nga diri Katoliko. Kanang iya kung sabton ba ang sitwasyon ba? Kung tinadahan gini mo ang tinuruan Katoliko, kung gusto ka nga, ingnon ka kamayin laki mo cross-examine, piliyon mo ng maayog yun na Katoliko. Kung pangutanan ni mo, dili galing matubag, dilip ko ni mo. Pero kung imo galing pangutanan ang Katoliko nga, kanang murang talik, kasabot na mo siguro mo sa punta may pasabot. Kaya, di ba nung ka, kung bitaw nga, daghan kayo mga Katoliko na namiya, kaya yun eh, baluon saan pagpanalipod sa ilang pagtuong Katoliko. Basa lang Exodo 24:5 nga, kadili o ribulto, dili ka muyok po. Kay kayok po man ang mga Katoliko tungangan sa ribultos mga santos, kasala ng idolatria. Di ba? Mga din na atake na yun. Pero also may tubal sa Katoliko na, example, kanang yukbo, diha ang ipasabot sa ribulto, yukbo na kanang itawag sa Griego oblatria, kanang pagpakanyos na yukbo, didili na sa ribulto. Pero kanang yukbo na veneration o pagtahol, wala na idili, Dres Biblia. Kanang pagtahol. Ako na kitagahan kinabuhi, wala ko sa to ninyo. Ganon! Basahan ko ninyo ng buhat 16, 29 o 30. Si Pablo o si Silas niya, giyukbuan. Pero yukbo ba na ang pagsimba o pagpakayos? Dinoy, pagtahol na nga. Kaya kung pagpakayos pa ng yukbo niya sa tinugyanan sa karsel,
niag ni Pablo ug ni Silas, katungdangan ni Pablo ug ni Silas nga badlungon kung tinugyanan sa karsel. Ano man? Kaya dili gud si Pablo ug Silas nganong yukbuan man og pagpakalios. Parehas ba sa kaso ni Cornelio ug ni Pedro? Nga kadtong yukbo ni Cornelio ngadto niya nasabot ni Pedro nga pagpakalios, mao na iyang ibadlong si Cornelio. Kaya dili gud sa Dios. Pero wala na magnigar nga naayukbo nga pagkahog lang nga wala idili bisan pagkinsang tawhana, larawana ang imong himuan kumakaga ni anang klasiyas pagyukbo. Di ba? Basta yukbo di ay, pagpakadiyos na di ay. Katulad yung kanunay na akong example. Nga ang bata, nagluhod-luhod siyang ginakanan sa pagpakaluwi para hindi siya bunalan. Nagtuo ba na siya na Diyos ang iyang ginikanan? Di ba? Leon, gamay lang ang akong hisbukan anong larawan kay at sa miaging Sabado, taas kaya mo hisbutan na. Mo hisbut kung lain para tagang kong hisbutan. Kining isyu mahitungod sa kining dugo. Kay kining dugo God, mo ni ang daghang kay gamiusa ani nga dili kuno gihapon ipakaon sa New Testament o New Covenant. Kay naa sa buhat 15, kihisgutan na ni Santiago nga dili gihapon ipakaon. Gani kay sabot na nga usa na siya sa ilang uyunan sa Council of Jerusalem kay kanang buhat 15 naman niya mabasa ng Council of Jerusalem. Mo mangani nga ang saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, bisan pa kaya mga tinuhuan ron nga mukhaon na silang baboy, isla mula imbis, pero kanang tubo, dili kuno gihapon ipakaon kay gidili gihapon na sa mga tinuhuan kay bihisgutan na ni Santiago diya sa buhat 15. Unsa may tubag sa Katoliko ana? Mga igsoon, simple lang kayo kung nakatungod mo sa atong tulumanon sa radyo, ako na din gihisgutan. Ang mga tinunan sa bago pang simbahan ni Cristo, wala nila i-apply na yun ang tanan nga baruganan yun sa New Testament. Kung pasabot sa New Covenant. Kung ipasabot, ilang gisagul-sagulan paghihapon ng mga panudlo sa daang kasabutan. Wala gining lagi purely New Covenant ragil ba? Kung mag-isgot direktad New Covenant, mga panudlo ni Kristo sa Bagong Testamento. Kadtong ingon ni Santiago nga gidili gihapon ng dugo, asa man niya gibase? Sa New Covenant teaching ni Jesus Christ o sa daang kasabutan? Naamo na ito mabasa sa Biblia nga si Kristo nanudlo gihapon dili pagkaon ng dugo. Wala, gani katong iyang giingon gali, ingon pa gali siya, kinsa itong mukhaon sa itong lawas o inom sa itong dugo, magkabaton o kinabuhin tayo. Diba? O, ingon na rin ang wala. Matod pa sa footnote sa katilingbanon na Biblia, sa buhat 11, 27 man na, kung ako malimot, matod pa sa komentaryo yung Katoliko, iyon ang Katoliko nga, sa bago pagulo ang simbahan ni Cristo, ang mga kadagbuan sa Iglesia, nagsunod paghihapon sa customaries mga Hudyo. Kung di mo sabot, napag yung mga practices sa mga Hudyo nga ilang yung giapil-apil sa amaan ng mo respeto yun sa alang Sabado. Musunod sila, magwali, o si Kristo. Sabi nga kung wapa siya mamatay, kay katong panahon ni Kristo, so wapa siya mamatay, binding ko man ang Old Covenant. Sa ito ba, kinahanglan pagig siya mo, pauna yan sa Sabado. Diba? Wapa man siya mamatay. Obligado pa ang mga Hudyo, ang mga Hudyo sa pagtuman ng Old Covenant sa wala pa mamatay si Kristo. Kung hindi katingala nga si Kristo, balik-balik yun sa adlaw Sabado, adlaw ipapahulay nila ikapitong adlaw simana. Kaya yan itong higayuna, binding pa man ang Old Covenant. Pero sa New Covenant, hindi na obligado ang mga Kristyano, nga sa buhat 13:39, ingon niya nga dili pumunta matarungon sa New Covenant sa wadaon ni Moises o sa Covenant ni Moises o sa Old Covenant. Ganong hindi matarungon sa Old Covenant, kailangan na may bagong Covenant. O sa wadang bagong Covenant, mga pagtulunan ni Kristo. Kunya, pangutan na, katong gihisgutan ni Santiago nga dili pagkaong dugo, New Covenant teaching of Jesus Christ pa dahil na. Pag-aay ko nung versikulo sa Biblia na si Kristo nanudlo na kanang dugo, dili gihapon ni pagkaon.
Di ba, muingon sila ka, ala, magkataong maglugo, kasaagin mo. Kung sige mo ni Pablo, diya sa Colosas 2, ayaw magtugot nga dunay magsaway ninyo kung sa inyong karoon. Suwito man si San Pablo nga itong pagsulat niya sa Colosas 2 nga, ang mga Krisyano sa inyong kubinan, dili obligado magsunod ang Old Covenant. Una nga, kung dunay Hudyo nga magsaway nga, ala, pantay ka, kasala ka, kaya nagkataong kag baboy. Pantay ka kay, kasala ka kay, nagkataong kag dugo. Pero pagtulungan na, Old Covenant, dili na yung Covenant, kaya wala manuto si Kristo ana sa inyong Covenant. Kaya, ayun sila, veritas. Itong panahon sa mga apostolis, binding ba ito nila kay hindi ka nila ipatawa ng lugo na ito kayo na binding, kailangan sila authority, kay kitagaan mo sila dahon sa pagdili o pagtubo. Wala nga, sa panahon sa mga apostolis, kay hindi mo na nila silang panahon. Pero dili nga siya irrevocable o eternal covenant. Sa ito pa, sa new covenant, pwede nga usbon sa mga sakop sa iglesia. Kaya naman, kung may nga, ano man na yung lilapot, so dili na lang nato na i-apin. Ang pangutana, aprobado man na sa langit, aprobado kay ang gahom sa simbahan, ang inyong idili sa yuta, idili nga po sa langit, ang inyong itugod. Panahon sa nila ni Santiago, ila pa mong gahong idili, hindi na ila. Kailangan sila gahom. Pero dili na pagtulungan na hangtod sa hangtod. Kaya wala pong iinom si Santiago, nagkanyang pagdili o dugo, hangtod sa hangtod. Kaya naman pagtulungan niya Santiago, nga kanyang pagdili o dugo, hangtod sa hangtod. Yun. Unawi, gani, masabot na ito nga undangan na yun na, labi na itong Council of Florence, basahan niyo ng dogmatic constitution sa Council of Florence. Nga, dili na yun na, ibawal ng dugo, ano, kay wala naman Los Cristo, ana, nagigili ka po na. Wala nga, nagka-dugan ng iglesia, nagkaklaro ang iyong baruganan. Nga, hihinay-hinay yung wala ng kustumbre sa mga Hudyo. Wala nga karoon nga, hindi nakapakasal kung magkataong dugo. Diba? Pero sa bago pa ang simbahan ni Kristo, tinawag na, gadili sila na. Kay namilit-pilit pa ng ilang batasan sa ilang daang pinuhuan niya itong gitawag ko, Jewish religion. So, muna ang eksuhon, ang karong kumagis katulikuan na. Ang katapusan nga tekstos Biblia nga atong kasahon para udawat na kubamutan kay kakapang mo istorya kining sa San Marcos Kapitulo 7. Kung mag-isbog ulit ang New Covenant teaching ni Jesus Christ, tatong na napulong ni Kristo may atong basihan. Dili itong sulti lang o apostol. Kaya ang apostol, pwede mukutlo sa Old Covenant. Diba? Pwede siya mukutlo ang Old Covenant. Nga, pwede nga nag-ingon nga. Kung napay tinunan dito nga, suito mo, ingon nga, uy, ano man pa Santiago, kutlo-kutlo kung magyapong gana. Kung ano mo Los Cristo. Di ba? Pero di na biyaan na lang nato na, kaya sa na ina maputo. Di ba nakikita po silang panahon, kaya naaman sila gahom. No? Kaya basahan na ito ni Marcos 7:14. Kinadiri ang panudlo ni Cristo. Mahitungod anang kalanon. No? Kung apil pa ba na sa Kingdom of Jesus Christ, o sa inyo Covenant, Kingdom of Jesus Christ. Kaya Marcos Kapitulo 4, pudling Kapitulo 7 Marcos Kapitulo 7 versikulo 14 Gatos 23. Dalawa na ito dali og naabay bitulo si Kristo sa New Covenant nga dili gyapon ipakawal ng dugo hasta galikang baboy niya. Ang makahugaw sa tao, ni topic. So haon yung gayo. Diba? Ang makahugaw sa tao. Diba niya nga, sa Old Testament, Old Covenant, kung nag-isgog ganitag makahugaw sa tao, apil yun lang, baboy nila ipakaon. Kaya kung magkakaon ng baboy, isipon nyo kang mahugaw. O mga sa daang Covenant. Pero sa New Covenant ni Jesus Christ, apil ba wala? Kanang baboy. Nadilig ako ni pagkaon o kanang dugo. Ano yung basahan na ito? Marcos Kapitulo 7, versikulo 14 ngatos 23. Tayo lang, ang magkahugaw sa tao. Unya, ipaduol pag-usap ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan.
o giingnan sila, pamati kamong tanan, o sabta ninyo kini. Bisan unsa nga musulod sa bakbak sa tao, dili makahugaw kaniya. O sa laing kanang umaron yun nato, dili makapasad-an kaniya. Kaliw ko ko, wahinay ka may brad, imuran ko hago, mabagal kay kuha na. Magiko. Samay lang. Okay. Isa ka na. Okay. Yan. So mauna, kung sa'yo gingon ni Kristo diri sa iyang New Covenant teaching, bisan unsa nga musulod sa bakbak sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Pero sa, di ba nga sa Old Covenant, dili ni mao. Kung ibase sa Old Covenant, klaro sa iyo, Kristo ali. Di ba? Kung ibase sa Old Covenant. Kaya na maging makahugaw, na maging makapasadan sa tao kung doon na kay kanton nag-iisip nila mahugaw, kanang baboy, isda mo na impis, kaon kag dugo. Isipon dito ang saan kung magkakaon na sa Old Covenant. Pero, kay New Covenant naman ta, dirita sa unsay panuto ni Kristo. Unsa may gingon ni Kristo, wa na mo kuno kungit sa baba nga isipon kang sadaan kung mahugaw. Klaro kayo, versikulo 15. O bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong bugula kaniya. Unsa man ni? Kung ang pagtulungan ni Kristo, ang tinuod ng makahugaw sa tao, dili nang ipungit kuno sa baba o kanon. Ang makahugaw kuno sa tao, kanang gikan niya. Unsa man na, nagris punahan. Sa di pa na akong itiwason, ato sang i-qualify, no? Duha kabot ipasabot aning kahugaw. Kay basig ang uban ba moingon nga pataka ro na kalabi na kanang mga ETS gali kanang dili mo tuog Dios, dili ko mo tuog Biblia. Basig ila ning komentaryuhan ba mingon sila nga unsa ko nang inyong Ginoo dias Biblia, pataka ro na siya panulo. Unsay kanang isang-sang sababa dili makahugaw. Sige, kanang kuno nang lapog diha sa kuan. Sa yuta. Sige, kanang kuno nang kanang mga gipang bakterya diha na virusan nga mga wala na di mga matay na. Basi ingon na ba atong kuan pagsabot ba. Kanang igong kahugaw, ano ato sang i-qualify, duha ka klase ng kahugaw. Kanang kahugaw nga pisikal, kanang concern gali sa mga doktor nga kanang mga usa na virus o sa pamadya nga mga hugaw nga mag-iwas ta na magkita magpatakag kaon kay magkasakit niya ta. Mo na pisikal nga kahugaw. Ang kahugaw dili nga ipasabot ni Kristo spiritual. Espirituhanon. Kaya bang kung malapas na to ba ang kabubuton sa Dios? Kung sa iyang sugo, kung sa iyang gimbutan, kung malapas na to na isipon kang mahugaw o sa lahat, makasasala. Mo ni nga kahugaw ang ipasabot ni Kristo, dili ni pisikal. No? Katungklaro na kay basig mag-enkwentro mo anak at ETS ba? Di mo to Diyos, di mo to Bible, pataka lang komentaryo, kayo huwag magkasabot. Huwag magkasabot. Kining kahugaw dili nga ipasabot ni Kristo, espiritual, dili ni pisikal. Kaya kung pisikal pang ipasabot ni Kristo dili, nasiguro ko nga dili mo sulti espiritual na. Kaya sige na ka, ibulukan ka ni Kristo. Ibulukan ka ni Kristo nga. Diyos ko na, usa sa Diyos Amahan, niya wag kahibaluan na. Di ba? Unsa man dili? Ako na lang Diyos, no? Dili sa 17. Unsa ning makahugaw ng tao? No? Gingon dili. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan o misulod sa balay, ipangutan na siya sa iyang mga tinunan na hitungod sa maong balutihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba niya itamo makasabot? Bisan unsa nga musunod sa bakbak sa tao, dili makahugaw para masabot diretso akong hubarot. Dili makapasad-an kaniya. No? Bisan unsa nga musulod o kanon sa tao,
dili makahugaw o makapasad-an kaniya. Kay ang pagkaon, karon na yun. Ang pagkaon, dili man musunod sa iyang kasing-kasing. Kung dili, ngadto sa iyang tiyan, o kunya, mugula, usab ikan kaniya. Kanito na mugula. Sa pagsulot ni Jesus niini, iyang ipahayag nga mahimong kanuna ang tanang pagkaon. O mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Unsa man ni? Baboy, isda walay himbis, dugo, dili na mo igingon ni Kristo dili. Unsa man ning makapasad ano makahugaw sa tao sa iyang pagtulunan sa bagong kasabutan? O niyo ko biyan, gingon niya, kay gikan sa kasing-kasing ang tao makahuna-huna og datan, makahimog sala sa lawayong pakikilawas, pagpanawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpanggaot sa uman, pagkamapahitas o kabuang. Wa na kita ang dinig baboy, isda mo na himbis. Dugo, wala na. Pero giapil-apil pa ni Santiago. Kaya dugo, di ba? Pero ilang na, atong respetuhan, kaya ilang atong panahon. Pero kung mingon yung pagtulunan yun sa niyo kubinan, wala na na-apil gina nga kanang dugo, dili gapon inili. Pero ginili na nila panahon sa Council of Jerusalem. Pero sa uban ng mga council, wala na nang-idili. Sama ito Council of Florence. No? Iba namin na ito, ang Iglesia, na ikaw sa pagdili o pagtubog, no? Mateo 18. Wala. Kining tanan, basa pa rin 23, nagagikan sa sulod sa tao o mo'y makahugaw kaniya. O na, kaya mo namin maguna mga eksohon. Kung ipadayon doon sa inyo kuminan, kung ipadayon sa inyo kuminan ng gidilig ako ng baboy, isla mo lang yung bilis, di ka makahugdugo, dili maguna garantiya na makabuutan sa tao na naman. Kaya daghan man tang nailan na dili lagi mo kahugdugo, dili lagi mo baboy, isla mo lang yung bilis, pero mawag nung yapong kinaya. Diba? Useless mo ng pagturana. Gani, wala na akong madala akong gaya dili sa talanon. Kamu swito ka siguro mga anak kung saan ang paggamit-gamiton sa mga safety. Di ba? O, nga, kailangan may tungod sa talanon. Mapagay na po isbuti ang upang bisikulo. No na, daghan pa itong isbutan si Pablo. Na, hindi na yung naisipo ang pagkasala kung bisa doon siya itong kanon. So, muna mga ikson, nga, ang kalimpyo na concern ni Kristo sa iyang teaching sa inyo kuminan, kanang imong kalimpyo sa sulod. No? Kaya ang mga Hudyo sa una, particular sila na kanang kalimpyo sa gawas na pramahanan, kinahanglan, mabugas kita. O, imong kaon. O, muna ilang particular kay sinahalang kalimpyo sa gawas. Dili sila particular ng kalimpyo sa sulod. Kanang kinaiyawa, patasa. O, muna yung nakasayo o kulang. Diba na sa Hebreano, Otso City, dunay kulang ang daang kasabutan. O, pero mubaro na ni John og sayop. Dunay sayop. Naamagod may hubad sa Biblia kaya na. Pero wala kikay ko, sakitan kay ko anang, wala allergic kay ko anang, kikay ko ganaan ng dunay sayop. Ako na yun, dunay kulang. Dunay kulang. Kung gaan sa puntan. Depende sa speaker, depende sa hubad sa Biblia. Okay. So kana, so atong abrihan na, no? Taas-taas naman to. Atong abrihan na natong pagkikulong sa inyong mga pamutanan. Doon lang mo diri sa kuwan, tumangan. Gabi, Brad. May gabi mo, bro. Kanang nakakotabi ito niya sa Biblia, ito ka na sa Malakias 1, versikulo 9, may tungkol naman sa pare. So, kanang ba? Kanang, masama ko ng, kanang, mas, natawa ko rin dati. I-diretso na lang ang book para kita kaya kasi ko. Nga, kanang pare datong, sabton kinupag-ayo, dili yun na siya maoy. Sa mga pagsabot ng Kristo dili na siya mao ang tunggong sa Ginoo ang kanang itong pinutas mga pare tungod kay kanang mga pare Mongol makakasala mo na sila kan. Oh, parera na to. Although sa pare sila, pero parera na to ng tao magkasasala pa ta. Magkasasala pa. So
muna ko pag muna ay panakwa, muna ay pasalamatan ko sa Malakias 1 versikulo 2. Kana. Ang sa old covenant o sa daang kasabutan, daghan kayo ikasaway ang Diyos sa ilang kinukuhan sa una. Samahan ng ilang kanang ilang ipapahulay, wala galit nila na masunod, daghan kayo mga violasyon. So sa laktod, ang Diyos, huwag yung kayo mahimuot sa itong mga pare sa una, sa daang kasabutan. Mawala. Kaya ni pirahan, isaway na ni Cristo rin sa Matthew 23, katong mga pare sa daang kasabutan o Old Covenant. Pero kini mga pare lamang ron sa Katoliko, dili ni Old Covenant priest for New Covenant priest. No? Kaya kung ngayon yung pare, why ayaw yun? Si Pablo pare ba? Naagri sa Roma 15:16, no? Matod ba niya, ihimo akong sulubuhon ni Kristo Jesus aron pag-alagad sa mga dili Hudyo. Nag-alagad ako ingon nga pare. Aron sa pagwali sa mayong balita agikan sa Dios. Pare galit ng apostol. Ngayon si Kristo, ingon si John, pare po. Siya na yung puputuhan ng versikulo, kaya nalimot doon siya yung versikulo no? Ang ako lang nagundungan si Pablo, mapare siya. Ngayon, kanang imong giyon nga dili sila kapasaylo o sala, murag kontradiksyon na sa Biblia. Kay nasa inalala ko ni Hospital, ikaw na lang papri siguro, kanang mo tanungan ng minaw. Sa katong Juan 20, 19 nga sa 23, katong gitagaan ni Kristo o gahom sa pagpamasaylo sa mga apostoles. O kung mga pare, sa una, panahon niya, kung mga nagdiyes, kung yung unang dipilin niya, ignan niya nga, bisan kinsang sala ng inyong pasayloon, akong pasayloon. Ang dili niya pasayloon, dili sa pasayloon. Sa ato pa rin, atong masabot nga, ang Diyos di ay mamasaylo o sala, dili sa inyong kubinan, inyong testament, pinahagi sa mga pare. Base aning Juan 20, 19 at 23. So kanang, uno Juan ba na, uno 9 nga, sugit sa Diyos ang atong sala, actually, ato na isugit nato sa pare. Kaya, ang Biblia, hindi naman usag ang versikulo. Imo mo, nagandaga mo na, kaya ang pasahe dili. Kanang pagsugit nato sa Diyos, dili sa inyong kubinan, ato na isugit sa pare. Kaya naman, ikitagaan mo sila dahon sa pagpamasaylo o sala. Ang dili kuno nila pasayloon, hindi po pasayloon niya dito. Kaya kung imo ng sabton sa ato pa, kinahanglan yung kamusugit sa pare, kaya kung di kamusugit, ang saan pagpasaylo nila? Di ba? Common sense ba, no? Context ba? Kaya ang uban mo, inibasa nila sa Biblia nga, ingon sa Kristo nga, isugit sa Diyos sa inyong sala. Bingon din sila nga, gato lagi yun sa Diyos isugit sa iyo, pero wala katuliko, dito mo isugit sa pare. Di ba? Kaya mo na yung mahitabo, kung di na ikot basahon o ayon ng tibong Biblia. Ano man, kung dagan ka sa Juan 20, 19-23, nagpasabot na dito isugit sa pare, kaya kung dili ko mo sugit, kung dili ko mo pasaylo ang pare, hindi mo po siya mo pasaylo sa langit. Di ba? So common sense nga, kinahanglan, matutas pare. Common sense maguna kaya nagpili mo sa mga tinugyanan ng resyuta. Kung sa may kapuslanan na ng tinugyanan, kung hindi na magamit ilang dahon. Di ba? Mas record sa mayor, useless ng iyang katungdanan kung hindi niya magamit iyang dahon isip mayor. Di ba? Niya kaya katungdanan sa mga apostol, mga tinugyanan man na sila sa Diyos, itagaan lang sila kahong sa pagkamasayin ng sila. Juan 20, 19-23, sa una na to. Nagsiyon na lang dinato, parang mawala ang inang kumpisan. Klaro, may na, kailangan akong dumako. Okay, ako'y kagawa na po kumukana. Ay na po yung kumukana. Oo. Kasi so pagkakabay dinuguan, no? Ako kumukana, Brad, kana. Ako to, muoy pagkakana ko nga kanang dugog ng Brad, simbolo mo na sa pinakapili. Mauna sa ipalaan nga kasa kadyatan sa Ginoo na to. I don't know kung makumana. Pero ako pumunta Brad, kay mukhaon na lang yung dugo, so nagpasabot lang na nagpasipala mo sa gasa sa Ginoo maghatan nato. Kay mukhaon makapagkinabuhan. Kaya di man ito naman ito istat na ang dugo, di ba, nagdugos baboy. So, kanang katuan. Ang pina, simbolo na sa kinabuhi. Tama. Balaan na siya nagasa sa Ginoo na to. Yes. Hindi mo na patulis na. So ako pumunta na, dili pala sa pasipalan
nga gihatag man sa Ginoo nato gasa na balaan ang gasa sa Ginoo nato. Pwede siguro nato sakto nga masipala. Kung kanang sugua, obligado ba ta anak? No? Tuwa mo na ang covenant, di ba? Ako na naging klaro. Old covenant o new covenant. Kanang pagdili o sa pagka-old dugo, nana sa old covenant. Nana sa old covenant. So, kung nailalong ka sa daang kasabutan, o old covenant, tinood ka nga safe Diyos, makasakit ka kung mugaw ka dugo. Pero kika mga Kristiyano, under naman ta sa new covenant teaching ni Jesus Christ. So, obligado ta sa iyang mga pagturunan diri sa New Testament. Dili ta obligado na itong tibok pagturunan ni Moises. Kaya katong covenant ni Moises, dili naging magkaroon ang mga Kristiyano, anak, 1:13-39. Si Kristo, wala na magdili, anak. Dugo, dali. Gani, ang iyang dugo, iya galing ipainom. Oh, dili, basahan ko. 1 size 53. No, mabalik. Dito din. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom ko gani. Sa iyang dugo, dili kamo makabatunog kinabuhi. Yan dali pa inom iyang dugo. Di ba? Unya, katong imong logic ngayon ka na, kaya kinabuhi pa na, so dili yung kanon. Kung dili meron sa tanang pagpasabot, dili yung kanon. Nga naman kay, ikaw matag manok. Di ba? Kami kinabuhi. O, nagkang mga buhi. Tanong, matong isang taon. Maato sa patio gani, ato sa ayat na ito na buwan. Magihawan sa na ito. O, yan naman, dili na siya. Tinood nga sa old covenant, dili bilang pagkawalan ito. Oh, dahil apil po muna sa Council of Jerusalem. Pero dili na new covenant teaching ni Jesus Christ. So, may pasabot kay dili man na new covenant teaching ni Jesus Christ ka ng dili pagkaugdugo sa ito pa. Pwede na one-on sa mga kadagpuan sa Iglesia. Pwede na i-abolish. Kaya dili man na sa divine law. Dili man na siya hindi po kamong covenant. Ceremonial na. So, pwede na i-abrogate. Pwede na word o kanabang i-repeal sa Iglesia. O i-repeal na ito, klaro na ang dogmatic pronouncement anak na kinahanglan sundon na yun ang new covenant, kumplito na teaching ni Jesus Christ, itong Council of Florence, naging mo sa tuwing na ito, Council of Florence. Idugma ka na sa article of faith na ang mga Kristiyano hindi obligado sa kanabang pagsunod ang mga Jewish custom. Sumuna ako ikatubag sa mga pangutana ay isun na Peterson. Tapos ang pagpamuntahan, Diyos ko pumunta Diyos Diyos, no? Oh, last day. Brad. Kano man, Brad, nga gusto na ako ng laruhon ba, no? Kung parang ako sa inyo, isip, kinukas mga Katoliko, ano mapampuman mo bilang Maria, itawag niyo mga Mary, itawag niyo mga Santo, Saints, no? Ano mapampuman man nila, kadawasan natin mo? Dili kay mga reporto, gawasan yung reporto, mapampuman yung mga Saints, Maria, itawag niyo mga Mary. Ano po ba? Dili lang kay ang mga Katoliko nag-ampo og santos o nag-ampo og ubang tao, dili lang kay Katoliko. Kay kanang ampo, kung tanawin niyo mo sa dictionary, kanang mo request ka nang muhangin ka, mo na definition na ng ampo. Unya, hindi mo na sa mga dili Katoliko po, tamas po na kay nga naman kay muampo, muhangin mo po sila sa ilang pastor. Nga i-ampo po sila, o i-pre-over po sila. So, dili na, sinuod, kung igong ka na ang mga Katoliko ay mag-ampo sa uban. Ang bisan nga rin uban, bisan ubang tinuod, pwede sila ka nang hangyo ka, o mangayo ka, pabor sa imong inikalan, ampo pa na. Pero kanang ampo, doon na kaklase sa pagtulong ng Katoliko. Nag-ampo ka nga, ang imong iampuan, ilan yung mga Diyos. Pero doon ay pag-ampo na igong na kagahangyo, base na po sa iyang mahimo. Sama ng kung saan nahimo niya. No? Gani, kung nakay King James Version ng Biblia sa 2 Corinto 5:20, si Pablo nag-ampo sa mga tao dito sa Corinto. Basahan sa King James Version. Naman kay King James, kung nasa bag, malangan mo ito ako na ukpo. Ako na ukpo kung gusto ka i-cross examine. Gani na ako na sa 1 Hari 1:13 ba na si Elias, sige ampuan.
Mas ilas, diludhan, giupuan, pagali. Muna yung prueba nga, dili ka lang giupo, magpagalios, no? Kaya giupuan lang sa mga santos. So muna nga, atong tubag sa imong pangutana nga, wala idili ng pag-ampo sa mga santos nga kanarang ang imong pag-ampo, imong paghangyo, base ra po sa ilang mahimo. Sayop kung mag-ampo may, mo yun po nga, sayop ang pag-ampo sa mga santos nga, imo silang pangayuan sa dili mahimo nila. Sampol, mingon mi nga, Santa Maria, Diyos ka na mo, damhanan ka. So, makanaog ang bulan diri sa yuta. Sayop kay na, kay dili ko Diyos sa Santa Maria. Pero kung mingon mi ni Santa Maria, iampok mo kami. Pwede na. Ano dili man pwede? Ano dili man pwede sa mga Katoliko, ya pwede sa mga born again. Di ba kayo mamayon sila, Pastor, iampok mo kami, i-pre-order mo kami. Di ba? Simple man magic. Di ba? Sige, wala. Ang tanong ko para biblitas mo. Kung lang mo sa Katoliko, itutulungan sa iglesia na kinahanglan ka ng mga Katoliko mag-orasyon. Imo ba rin daw ito, bilang sa Katoliko? Dahil sa usa yung oras tanan, Orasyon ba? Orasyon. o ang imong magpasabot nga, ang Katoliko kay Itutulungan, ang na kinahanglan tanan, mag-orasyon. mag-orasyon. Nag-ampo ka ng orasyon. May ko pasaylo ni mo, isang Mitchell kay wako pa kasana. Okay, abi na ko magpasa. Abi na ko magpasa ka. Hindi lang natin ako. Sabi ko na ako. Matur pa din mo kagalihan na sa atong nakabsan, sa atong nabasa sa mga yan, katong ibuhat ni Carlos Montalvo, supa ka ni Adto. Sa iyang giingon nga si Pedro Ray nakailas sa Diyos. Amot ba nimo'y pasabot, imong gisuba kay nagpahayag siya na subay sa Biblia or imong isupa kay nagpahayag siya subay sa Biblia. Depende na ako may qualify akong tubag. Kaya to be fair na Brad Montalvo, no? Kung ang ipasabot ni Montalvo, general gibahantod karon. Nga kung ipasabot ni Montalvo nga si Pedro na gyud nakailan ni Kristo, i-general na bahantod karon, asayop siya. Mo ako mo barog na, wa agit pud nanudlo ang mga pare ana. General nga si Pedro na gyud nakailan ni Kristo. Pero kung ang ipasabot ni Montalvo, ang katulad pong tuwa dito sa nahitabo gyud ba, katong sitwasyon na ba, nga nangutana ang Diyos Kristo sa mga tao, sumala sa mga tao, kinsa monggo. Ngayon sila, uy nyo, lain magtubag sa mga tao, ikaw kuno, daghang propeta lahi. Ngayon, kung sa mga, di man mo ang ilang hunahuna kinsas Kristo. Kaya, giingal na ginaya yung mga tinuna, kamubi, akong tinuna, nung sa mga ginayang hunahuna, kinsa mangyog ko. Kaya kasi Pedro na nung yun correct doon sa pagtubag yun. No. So muna nga, nasa moto'y ipasabot ni Montalvo, mo yun ko niya to. Kaya ako pangutan na ang iyang isulpit yun, ang among ipirmahan, si Pedro Ray nakailas sa Diyos. Dili kay si Pedro Ray, ang nakailas kung kinsa si Kristo. Ang among pangutan na, kaya mang ipirmahan yun nga ipamatuhod, na si Pedro Ray nakailas sa Diyos. Matod pa nimo, supay ko niya to. Ang among pangutan na, disupay pa nimo si Montalvo na si Pedro Ray nakailas sa Diyos sumala sa istorya kaya nagwalis wala sa Biblia o nagwali na sukay sa Biblia. Diba? Ako nang giingon nga, depende kung unsa gyud iyang ipasabot atong iyang istorya. Kaya sa mga sana. Tulog ko pagkita ng yan. Dito ko muna. Malimit lang kasi, para sa mga pagkakaan natin. Sige. So, sige. Sa ilo ako, mga eksoro, doon na may limit, kaya alam ko matagaan ko ng uban ba, no? Ang mga istorya. So, muna, natulang, dayon, katong gusto masayo sa atong tuluman sa radyo, ako lang i-flash, no? Katong ang pagkaigulo. Si Veritas, natin tuluman sa radyo sa DXDR, matag Domingo. Upa natin programa sa DXDR, no? Sa DXDR, alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag, no? Sa DXDR, no, 981 kHz sa AM o sa FM, kaya nakasimulcast mo na siya, 94.1 sa FM.
Dahil sa internet, kay naka-live stream na, alimendipolog.weebly.com. Ang atong tulungan niya, no? Sa Domingo, alas 6 na lisige sa puntag, ituluhan na ng kahayag sa pagtuong katoliko. Kana lang, mayong gabi sa tanan. Salamat, Brad. Auto si Brad Silver Dundoyano, alias Veritas. Mga iso, okay lang niyo, mag-dito lang dahil mo pakapin pagkakang para mag-40-40 po sa mga isyo. Mga iso, ito na dito ang gilingon niya kana ano ang pare makapasaylo, kundi ningon mga si Kristo nga wala laing makapasaylo gawas ang Diyos ra. Pero ato mabasa nga igsoon, kung ingon ganita nga, mabasa natin sa Korinto nga si Kristo, ang iyang iglesia, lawas, iyang lawas, o mabasa natin natin sa 1 Korinto, sa Efeso, na ang mga kaparian o mga sakop sa iglesia, sakop sa iyang lawas. Kung doon na sila ipasaylo, hindi na ilang personal na pagpasaylo kung iyan gato ni Kristo, kumubot o na ni Kristo. Malaking sakto nga, kung siya yung ipasaylo sa nasa Diyos. Kaya, lasa ko kung sila sa lawas ni Kristo. Ngayon, akong ipangita si Brad Dalman, Dodi Dalman, pero nabaga, hindi nakakita ni Brad Dodi Dalman, pero Hari siguro si mahal na hari siya ay palusog niya na. Kung siya ay palusay sa niya na ba? Kaya sa Okay, katapusin ako pangutana. Pananglitan, brad, ayaw kasuko ha, kaya ayaw lang ito kanayon. Pananglitan, brad, kung pili na siya may tabo kung 2024, kung siya may kasunti sa ito pa. Okay. Daghang kayo salamat sa pangutana sa tingsoon. Kung dili daw kuno mahitabo 2024, sudsai kami. Bisan si mahal na ari sudyai o dili matuman ang divine government na ani sa Pilipinas magasugot 2024. Aduna pa'y pizza, aduna pa'y tuwik. April 11, 2024, ang Pilipinas, divine government. Sudyai o dili tinuod. Daghang salamat na kumagang pangutana. Okay, thank you, Brad. Ayaw ko din. Ako, kumusta na mo? Pwede po, ang ano ang tawag sa tanan ng mga leader nga nagsunod ni Mahal Hari nga doon ay kamay mga katugdagan, mga hari. Pwede pa matawag na ko, Brad. Pwede pa matawag na ko, Hari Nulo. Tulo na ko sa pangutana. Ako, natapin ko. Satisfy ko. Okay. Kung yun baka nga ang daan na kuminan o daan kasagutan o ang bag o dili parehas. Kabahin ako, dili kumuuyo nga dili parehas. Kaya ang tanan ng mga kondisyon ang daan nagsaksi sa bako o ang bako nagsaksi sa daan. Muna ako ang nasabtan. Maraming salamat. Kung muuyon po ka o dili nga ang bag o kasabutan o inyong kuminan nakabase sa panudlo ni Kristo o yun bukana. Mo yun. Daghang tundo ni Kristo nga gikan sa mga mo yun dito sa sugo ni Kristo. Okay. Ikato, kaya niuyon mo ka nga ang bag o kasabutan nakabase sa ipanudlo ni Kristo asa mabasa sa Biblia nga sa New Covenant o Bagong Testamento. Si Kristo nanudlo nga ikapito kaadlaw sa simana kung Sabado gihapon ang adlaw ipapahulay o ang dugo o baboy isang wala hibis dili gyapon ipakaon. Okay. Muna imong pangutana ang atong hubad o interpretation ana kinahanglan ating insight. Kung imong basahon sa balaan nga kasulatan, mao kanay akong ginusahay kaganina nga si Kristo sa personal wala di mabasa na kung dangin ang inyong kaon kanang bawal o kung dangin ang inyong kaon ang dugo. Pero kita na kay balong samot sa gisulti ni Kristo kanang 1 Juan versikulo 2. O 1 Juan kapitulo 2 versikulo 7. Na matod pa ni Kristo, wala ako muanis kalibutan aron magsulat og bakong sugo. Daan na ka ng sugoa, sukad pa sa pagtubo sa kalibutan. Muna nga, kung ato ka ng sabton, wala di ba ko ni Kristo. Dagang salamat. Salamat. Okay, dagang salamat. Wala ka?
Salamat lang, Dilo. Sa mga hari, matod pa niya kanina, ang daan, ang bagong kasabutan, isaksi sa daan. So, isaksihan sa bagong kasabutan, na ang daan yun. Ang daan po, isaksi sa bago, ang kasabutan, na ang bago yun. Mga okay. Paison, kanina pa, tawagin na ko sa akong kuhan, panigo kayo nga, kanina akong kuhan, Ituboy siya sa Espiritu sumala sa 1:15-26. Mga hinungdan na matingala mo sa amo ang grupo na tunay mga pag-usaran kay ang nahitabo sa Pentecostes amo nang giadmitar karon na nahitabo pag-usap. Sumala sa Ecclesiastes 1:9. Muna nga matingala ka na diri sa kalit sa pinilingason, dunay ingon anak nga maingon mo nga anak pa na kung kami nakasabot ning anak ay kung anak ka di na maulian. Kay ingon anak sa unang akusasyon sa mga taong Hudyo sa diha nga gikunsaran sila sa adlaw sa Pentecostes ingon sila nangabuan ang mga Hudyo. Kung naulian, sama karon sa inyong nakita kay ang nahitabo sa adlaw sa Pentecostes mahitabo karon sa among grupo. Nasunod ang utara. Salamat kayo, Brad Willie, sa imong gi-share, no? Gipaambit ka kanina. Sa akong nadungog, imong gi-isgutan nga wala na magpasi sa usara ka pundo. Kung kasabot, bisa sa usara ka pundo. Ito lang natuman, wala nang wala natuman. Ang akong kauta na, asa mapasa sa Biblia, dili sa iyong kuminang o bagong kasabutan, kaya si Kristo nanundo nga isang unsa ng pundo, okay lang. Okay. Kung mabasa ka ni Kristo, sumala sa 1:16, usara yun. Pero it is taning pa na. Apan, alang sa nakaraya na pundo, kung sa mayang ingon sa Roma, Kapitulo 12, sama sa usa ka lawas, madagkag parte. Ingon ana sa no, ingon ana sa atong hitabo karon. Pero dito kay muritor ni Kristo, isa ra yun kaya naman. Ang opposite ni Kristo si Satanas naman. Kung alam sa mga tao, daghan yun kaya naman. Pinaagi na sa iyang pagbuot kay sumala sa Episo 3:10 ingon dito, pinaagi sa mga iglesia, madayat ang nagkarayan kinaatman. Pag iyong nagkarayan kinaatman, ngano nagkarayan man tungod kay sa bawat iglesia lain-lain o doktrina. Ang akong ipamatanan, wala mag-hisgot o ka ng mga sakop sa usa ka lawas, sa kaputo kay Kristo nga dagat may problema lain. Ang ako'y ko sa pundo pa. Kanang kalitan, pundo, na akong sa katuliko, anak-anak. Sa akong sabot sa imong pamahayag, isang bulsa ng pundo, okay lang, wala mo matter. Pero, ini-ikaduha na ko pamutana. Ibase na ako diri sa 1 Juan 2:19. Nato pa. Mibulag ka nato kini mga tawhana. Kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundo. Kung tinuod pa ang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayon na sila dili kauban nato. So, ato masabot kay nga ang ila rin yung pumundok kay matod panihuan katurubiya dili man isipon nga sakop kaya tinuod nga sakop magpabilin ra magyud sa ilang pundok o yun mga ganina nga usara Kung sa side ni Kristo. kunya nakita pa ni nato ni prinsipyuhan ni Juan sa inyong pundok kay sa atong nakita ko sa inyo nga ikan sa tulong pundok kay anak sa inyo biya pa kaya magbiya-biya. Sige. Ini ba itudlo ni Juan? Nakita pa rin nato sa inyong pundo? Kung bakon, kung nag-isgot ka ang pundo sa Old Testament, gikan sa Babylonia, ang pundo kanyang i-aksiptan mo kung kaliwat niya po. Exclusive niya ng katawan. O niya, ni atong panahon na samtang nag-irog ang mga kapanahonan, doon na po'y laing pundo sa mga parisyo iskriba. Doon na po'y mga pundo. Kung makanitinugan na dito sa kamot din, sa diha, dito pa sila sa Babylonia, kaya ibaligyan na siya sa iyang mga igsoon, dito sa Babylonia, nahimo siya gobernador dito. Samtang nag-irog ang panahon, na bihat sila dito sa kamot, dito sa Huda, o niya, pinaagi ni
hari ni Paraon dito sa Egypto. So, dato nga pundok. Noon ay gihimo dili nga kuno pinulos dili yang kaugalingong katawan. Kaugalingon yang katawan, iya pundok. Pero mga igsoon, pinaagi po sa pagpakamatay ni Kristo. Mabagaling nungdan kung makisgot ang pundok ra sa mga katong kaliwat niya po, nga mo ito yung i-aksiptar nga, yung exclusive na pundok. Pero, sa pagkamatay ni Kristo, iyang gidala ang tanan. Iyang gidala ang tanan mo na inungdan nga, kung mapasig ka mahitungod sa kaluwasan, dito sa Juan 4, versikulo 22, ang mga Hudyo mapasigapuhon na ang kaluwasan nila. While sa pagdukan ni Kristo sa cross, o sa iyang giingong sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 29, hanggang sa 30, ingon siya, Diyos balang di ay sa mga Hudyo ang Diyos. Di ba Diyos man usap siya sa mga hintil? Oo, Diyos usap siya sa mga hintil, kaya ang Diyos usara. So kitala na ang tanan. Kung magahinugan na, kung magbasa ka sa mga kaabi ni San Pablo si Pagwali, doon na siya mga kauban ng mga obispo. Doon na siya mga kauban, doon na siya kauban ng mga ansyano, right? Sa panahon ni San Pablo, yan ang gumit ang tanang pagmagtotoo. Yan ang gitala ka na. Kung mag-ispot ka ang pundo, na walain ang kaliwat niya kung mo ang piniling naso. Apang sa ato karon nga panahonan, kung magbase ka may tungod sa piniling naso, nawa pagani ka di pagkatao. Jeremias Kapitulo 1, versikulo 5, biingon ito, sa wala pa ka na ko buha ka sa takuan ka, naila ko na ikaw, o sa wala pa ka na ko ipakatao, bibili ko na ikaw. So di mo kung nataw ka na ni kalibutan na karon usa ka na pinili. Kita ka na, kita ka na, usa ka pundok sa Ginoo kung mag-ispot ka pundok. Okay, salamat. Katapusan ako pangutana. Ang San Juan 16 sa Yesus Kristo sa iyang itukod, pundo. Yung siya nga, kini usa ka panon, ubos sa usa ka magpalantay. Ingon pagani siya nga, napay wala kasakop, ani. Kinahanglan tangyawan para masakop. Ito ba, naana, existido na. So ang tao, ikot na lang mo masakop. Dili ka wala ni masubay ng iyong grupo. Kaya itong 1957, nag-organize man si Tatay Tatay Paulino Agapay, kung laing pundok. Yang digamit niya ang Textus Biblia, uno pinunos niya pinili. Pinili ang katumangan sa una. Naglain siya niya, naging siya pundok. Dili ka na wala siya masubay sa giingon ni Kristo sa Juan 16:16 kay sa Juan 16:16 nga siya naana. Ang mga tao ikot na lang pasako. Siya ang gihimo ni Tatay Paulino Agapay, naghimo man siya laing pundok. Kasi ito ba, sa ito pa, lihado ka kung si Paulino ko Agapay magtubo sa Pilipinas, pinito nyo ba sa itukod ni Kristo? Kung ay po pasapor. Kung sa mga si Kristo, sa may galang sa iyang grupo. Ako ito ba ko na? Sumala sa Lucas, Kapitulo 9:35, si Kristo pinili. Kung lihado ka ni Paulino ko Agapay ka pinili, si Kristo pinili, kanuman? Lucas, Kapitulo 9, versikulo 35, basa sa imong Bible. Anya karon ang akong anak na pinalangga, ang akong pinili, patalingugin niyo siya. Kung lihado ka ni Paulino ko Agapay, kundi ka lihado ni Kristo, o sa may ngalan sa pundok ni Kristo. Lucas Kapitulo 9, versikulo 35, pinili siya. Patalingugin niyo siya, anya karon ang akong anak na pinili, nga akong gipadala, patalingugin niyo siya. O pero alam na mo muna nga among gidala tanan kay subion ako nga sa pagkamatay ni Kristo, iyang gidala ang tanang tao unang giuli ang nagdala siya sa daghang biyak sa paglayab niya sa langit. Tulo naman ito pangutahan sa mga pwede ito. Kuya, ako lang, pwede i-emphasize na ito ikatulo. Kay, i-emphasize lang ako ba kay ang imong isgutan, halan man pumili. Ang ako pangutahan na ito ikatulo, ningon mo ko ba na wala ka nasubay ko katong giingon sa Juan 16 nga existido na ang panon ni Kristo. O panon sa mga barangay. Katungo pa ba sa ako, o ikipasabot din sa ngawan para masako. Kato panaan ang puno, ang mga tao karon igo na lang mo pasako, dili na maghimo maglay puno. Kana dili ngalan. Ako tubakon. Ang imong giingon nga umuwan dos City wala man nagtatamo sa ngalan sa pundok. Muna ko klaro ko sa ngalan sa pundok ni Kristo. Kaya si Paulino ko Agapay nga nagdalas pinili, dihado ka. Pero kung si Kristo, kaya ang uluwan dos 18 wala nagtataro sa klase sa pundok, ingon siya usa ang panua sa kanan usang panuna para ato maklaro kung sa panuna muna na Lucas 9:35. Pero wala ko na mag-read at least sa pagkamatay dito usang tadi kanan niya. Salamat, no?
Salamat na bilit. Ito ang kasakasakop sa pininilasan si Brad Willie. Karoon sa idalay natin sila. Pusan ko ba? Asa man yung mas bukat, pastor, ka na? Magtuman, ang kanang dili magtuman sa bukat kasilot ba, no? Kanang dili siya magtuman sa adol ko kaulay o kanang dili ka magkapenguso sa dali ito sino? Okay, dagan salamat. Asay bukat. Bukat yun na. Kaya naglapas ka sa atin yung pagpahulay, wag ka nag-hinolso. Kaya mag-hinolso, pabigas sa sala, ikatang minutos pwede. Ang sala paglapas sa sugo. Limodo, kung mag-hinolso lang, hindi na ka maglapas sa sugo. Sugo talaga ito na. Sugo talaga yung bati ka sa mga lagi. Supakan magkakayo ko. Kalingaw. Libo kayo, no? By the way, you admits. Ayun. Una na pangutana, ibase na ko atong imong issue may labot na sa pulong sa pagtawag sa simbahan ni Cristo o Katoliko, no? Bago pa, nimo nga ili na siya tinuod tungod kay iputlo nimo ang libro ni Rasul na wala pa na kinahanglan o Katoliko sa pagsugod yun. Tinuod mo ko na. Akong ibase diri sa librong Katoliko nga iputlo pulis pasuko magasin sa mga iglesia ni Cristo. Dili na ko ibase ang pangutana ng itong dala, no? Kaya mo man diskutan. Ingon diri sa libro nga giuluhan Roman Catholic by Reverend Edward K. Taylor. Sa ni sa kapare, si MS. This is written on page 3 sa mga libro niya. Matod pa. Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. A name clearly to denote the church throughout the world in union with the See or Diocese of Rome. Ang unang migamit anang purong Katoliko mo si Obispo Ignacio niadto 110. Mao na tama tong giingon ni Bradshaw na sa pagsunod sa Iglesia ang gituko ng Kristo wa gyud tawo ng Katoliko kay away naman matawag ni Obispo Ignacio niadto 110 AD. Sakto dong giingon ni Bradshaw pero ingin man diri nga the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church niadto 110 AD. Pero kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag man ni Obispo Ignacio o Katoliko niadto 110 AD. Ang pangutana, mawala ba ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kung tawgon o Katoliko? Tumat na ko. Tumat. Tugalan mo premise ha, para klaro. Sa mas pag-ingon nga kung si Simon gitawag siya og Pedro, maduha na ba o malahi-lahi na ba si Simon og Pedro o Sara? Inana akong basis akong logic pa na. Kung ang iglesia patut pa dili gitawag og Katoliko ni Obispo niadto 110 AD, ang pangutana, malahi-lahi na ba ang iglesia gitukod ni Kristo tungod lang kay gitawag sa Katoliko? Sama sa premise nga kung si Pedro o si Simon gitawag og Pedro tungod kay gitawag sa lain-ngalan nga Pedro, maduha na ba si Simon og Pedro? Inana ba? Kay kingon man diri, the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church na 110 AD. Kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag man ni Obispo og Katoliko, mahimo man ni nga malahi na kung maduha na ang iglesia nga lahi putong gitukod ni Kristo o kining Katoliko nga ang gitawag og Katoliko ang iglesia ra man pud gitukod ni Kristo. No, tugalan ako premise para mausa, no? Paras na to, ako ngalan Silver. Gitawag ko Pabi, gitawag ko Veritas. Tungod ba kay gitawag ko Veritas, gitawag ko Pabi, dili na ko si Silver. Tungod lang kay gitawag ko ngalan, inanawa. Kaya gitawag ko og Katoliko, ang iglesia ra man pud gitukod ni Kristo. Wala ang pangutana so. Tumat na ko. Okay. Ang dokumento nagtudlo nga imong ibasa nga ang unang migamit sa ngalang Katoliko si Ignatius dito sa Antioquia
ni ato 100 hindi. Matod pa niya sa iyong bayan, mauni ang iglesia dito ko ni Kristo. Iyan ang napahayag. Ititled siya ni Ana, ang writer, kaya sa mga pare. Pero, dili ka na maitinukod ni Kristo sa ato nga pagsabot sa rason. Kaya kung si Kristo pa ay nagtukod, siya na tayo maggalan sa pulong Katoliko. Ngano pa man iyang paabuton pa si Ignatius? Ikaduhang punto. Naingon si Socrates Fernandez na opisyal pagtawag ang Iglesia Apostolika Katoliko Romana sa 1870 sa Konsilyo sa Vatikano. Mo na ang dimodo kana siya nga pangatarungan sama na sa pangatarungan sa duha ka basahon nga nagpamatuod nga pulos tinukod ni Kristo ang Iglesia Katolika apan lahi-lahi to ang sa 33 ang sa 30 wa na kadimao. Mao na iso. Salamat. So, mismo ako, i-clarify akong question na wala po pangutana, may labot atong official declaration and descriptive name na itong 1870. Ang atong ang katong 110, hindi ka na alam descriptive name nga Catholic. Huwag ko mag-iskot atong Roman Catholic Apostolic Roman Church na itong 1870 kay na-kumplito na itong 1870. Ang iskutan ka ito mga Katoliko kay maura mo kung iskutan ganina. So, wala akong mangutana po sa imong pagsabot kung saan ang Iglesia nito po ni Kristo. Ang akong pangutana base na sa premise nga iingon sa dokumentong Katoliko na gitutlo sa Iglesia ni Kristo nga ang gitawag og Katoliko ang Iglesia ra po nagitubo ni Kristo. Kaya kinisi, ano ba kana nga premise? Tungod pa granting nga kana Iglesia nga dili wa ko mutana og tubo ba ka aning ingon ni Obispo Ignacio nga kini mao ni ang Iglesia Katoliko so kini ba? Ako sa klaron, sa ko sa Tesa, iklaro sa nako kayo, kung kuno man pag-clarify. Ang akong question about aning statement diri nga the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church na 110 AD. Ang gitawag og Katoliko, matod pa diri sa statement, ang katura pong iglesia ang gitubo ni Kristo. Wala ko mawala nagtuo ba ka ang dili? Kaya ba, sa premise lang ba nga, kung ang iglesia ni Kristo, kaya mo may statement diri, gitawag og Katoliko, maduha na ba siya mga ilahi o sa ragyapon? Tubag na to. Ano ito ba ni simple? Sa Ignacio ni Ancon, ang libro ni Ancon, na sinulat sa inyong sa masusulat niyo pare, na ang unang nagnalar sa pulong Katoliko, nag-invento si Ignacio. Di modo, kasi may unang nagnalan, siya ang nagtukod sa mamala. O ang mga ngalan mo ay pimutan sa pundok na yan sa kupan. Di modo, sa wala pa si San Ignacio, nagnalan sa Katoliko, walay Katoliko. Ingon din sa Biblia, sa inyong masahon, na ako masahon, nag-ingon din kaya nag-ingon din ang Iglesia na tao na o mitunghan na. Sa unang mga adlaw, panahon sa mga apostoles, o niini wala patawga o Katoliko. Busa dihana, busa dihana kini, na opisyal pagtawag og Katolika sa panahon ni Ignacio San Ignacio o ginasunan sa Konsilyo sa Vatikano sa 1870. Di modo atong natinawan na si Kristo mismo ang iyong tinukod ng Iglesia wa gyud natawag og Iglesia Katolika. Si Ignacio ra ang nagtukod, nagmugna sa maong ngalan, nag-imbento sa maong ngalan. Why labot si Kristo sumala sa maong masahon. Okay. Sa linya sa imong tubag, murag akong nasabot, correct me if I'm wrong, nga murag dahil nga ang ngalan dahil may nakapatunga sa butang ngalan. Okay. Tungod kay ang pulong Katoliko, dito raman nagsugod ni Obispo Ignacio, di modo, ang pundok ng Katoliko dito nagsugod. So murag nasabot na ko nga, murag ba o, ang ngalan may nakapatunga sa butang ngalan. Nga dili sa akong gikutlo, ang iglesia nga napundok ang gitukod ni Kristo gitawag og Katoliko. Sumura pag imong himo mga Katoliko nagsugod dito sa pagsugod yan ang termino ng Katoliko. Mura di ba kanang bata o hingyangalan. Pagtawag sa bata, dili but pasabot nga gitungha ang bata pagtawag niya sa yangalan. Nga ang bata o lang sa hinganli. Ina nga mong statement ba nga mura imo man gipasabot tud
nga tungod kay awahin na siya tawag ang Katoliko sa tupa at pundok ang Katoliko dito nagsugod sa magtawag ang Katoliko. Muna ang bata magtawag sa iyang ngalan dito na tunga nahimugso ang bata. Muna magigana mo Oo, ibutan na. Subutan. kaya lagi nga mauyon maganato nga ang imong line of argument atong pag-asabton nga ang ngalan di ay nga Katoliko mao'y nakapatunga sa pundok ang Katoliko. Ito ako na. Oh. Okay. Ihatag ang premise ng bata. Walay tao karon nga ang bata na pastiyan hingan nga nadaan. Kaya nga lang babae niya, kung namangalang babae, nga na tao lalaki. Pagtawa, pagbuwal sa bata, dihayo sa dagalan. Di ba klaro? Pulsa, si Ignacio, mga naging binto, sa ngalang Katoliko, Himulo, si Ed Bomber, sa mga ngalan, natubag ang pangutana. Ngalan di pundok. Ang ngalan Bakit, tubag? Ang ngalan sa pundok na Katoliko, na gingalan sa Ignacio, siya yung binto. sa ato pa mauyon ka nga naa na ang pundok awahin lang ang Katoliko. Okay, butugan ako. Ang pundok ni San Ignacio, na di pasakupan, iyang gitawag o Iglesia Katoliko, iyang ipasangin naman ni Tinoko ni Cristo. Kaysa iusog ko po ni mong pangutan ang pundok ng Iglesia ni Ignacio ang ibasa na ito diri ang Iglesia na Tituko ni Cristo kitawag ni Obispo Ignacio ang Katoliko dili ang iyang pundok. Iyang Butugan gitawag ako. ang Katoliko. Natural ng mente, na kanangin mong dokumento, para doon kasulat. Wala gid. Mga lang nga, muna yung depensa, kay di man Morales sa kasaysayan na si Ignacio ang nagmugna, nag-imbito sa mga Mauna yung iyon lang, kini nga ngalan sa Iglesia na Katoliko, nag-imbito ni San Ignacio, mauna yung ngalan sa batong Iglesia na Tituko ni Cristo. Iyan ang napanguna-una, di lang ako sa Biblia. Kung hindi mo ko question sa ngalan naging dito ni uyan man araw ti suma ang paghingalan man sa pundok ko dito ko ni Cristo mga tong basis wa mo ta mag-issue wa mo ta usubak na dito ni Obispo Ignacio na nagsugod dili ang mo to ito yung ko nga tungod pa kay ang pundok ni Cristo gitawag Katoliko mawala na ang pagkatinungkod niya ni Cristo pres nako kay silver man gyud akong original gyud gitawag ko sa dihang gitawag ko Veritas mawala na ba akong silver sa dihang itawag ko Veritas, ingon na naraman doon, simple naman kayo na pumunta na. Tungod kay ang Iglesia ni Cristo, yung itawag ko Katoliko, mawala ba ang iyang pagka-Iglesia ni Cristo kung tawag siya o Katoliko? Mawala na. Base sa premise, medyo, kaya na siguro, taas naman doon. Napunta ko na yung pangutana, pero taas naman doon. So, dinala ko eh. Parayo na lang. Gano'n na lang, Brad Page. Sige, salamat. Naroon lang sa tabi ko kay kurang wala kay oras tapos nakita ko na rin kaya manila na sa katapusan na kuan manila ni ang kuan sa bare ni boy boy gado sa bare gusto na ato na tapuson kayo pasag nila nato sila mapuntag pa ni mga kay taas na kay oras. Dito kaya ni matawana may pa padayo na siguro ko pupunta. Sige. Mga ekson, tapos naman ito parang makapilit na makapakanta atong mga maka-awit diri sa tiniling naso. Salamat po kayo. Atong gidapit sila sa pag-awit sa atong katapusan nga numero sa atong programa. Hello. Katulong ito sa No one is not like you.
Ganyan nato si Brad Silbert sa katapusang pag-ampo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang kayong salamat, Amahan, sa imong pag-uban, ini nga mo di imong Bible exposition, mga pagpaambit nga espirituhanon para sa among mga igsoon nga niya karon diri nga nanambong o naminaw. Salamat sa matag mensahe nga gibatbat sa mga namulong karon dinhi sa among panagtigo. Salamat sa imong paggiya nga bisan managlahi ang among baruganan, lahi-lahi among tinuhuan, nga among giparayag. Aniya gihapon, wala kami mag-away, wala kami magsamok. Nagpabilin gayon ang Espiritu sa pagkinahuray. Hinaot nga ang maong mga mensahe nga nadayag, ang mga mayong mensahe niadto nga nabatbat sa matag speaker, hinaot nga dili lang unta taman sa among mga dalunggan. Budi ko sabot nga amo untang mabuhat, makinabuhi ang mga mensahe nga naparehag dinhi nga gikan sa imong Biblia o Sagrada Escritura. Pasayloa usab kami sa mga kalapasan nga among nahimo. Among giangkon nga tao rami, na kami tawhanon nga emosyon nga dili malikayan, nga mag-isog mi, masuko mi, musyagit mi. Among giangkon nga tao rami, mao nga usahay o sa makadami gayon, ma-appeal gihapon na sa among mga pag-sharing diri, pasayloa kami ni Ana. Pero sa kinatibukan, among yung pasalamatan, ang imong presensya tungod kay nagwalang puson ang among panag-ambitay, pagpariyag dinhi sa maong lugar dinhi sa among plaza sa Dipolo. O ginaot nga sa umabot pa nga mga Domingo, ang imong presensya nga gihapon, aron nga ang tumong niini nga mapakailap kayo ng mensahe, mayong balita, mulano kit pag-ayo sa nining kalibutan nga among gipuyan o gitindungan. Kining tanan among gipasalamatan o gipangayo sa gihapon sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo, uban sa panabang sa mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Atong pasalamatan, no? Ang ni tambong diri, no? Bisan dili kita daghan, ang special ginatong pasalamatan kining grupo sa piniling nasod kay Modyo kinakadaghan o si sabi na pinagi sa ilang nangulo Danilo Agapay o usap ako pasalamatan din po si Brad John Banal akong kauban kay Huwag magdala aning atong mga nasantapan, mga gamit sa pagpanayag, no? Kung wala ni Brad John, no? Wala tayo trumpang mutingog. Okay. Kaya mga nanganta, no? Sila ni Annabel, wala kong nailan, nalimog. Play ako sa Facebook, isa po ito mo, ako kailan na kauban. Oh. So, lang. Salamat kayo. O, ang ato po na yung kagawahanin lugar, no? Pinaagis na itong mayor, no? Salamat nga itugtan mo din nga makaparehas. So, sa luha nga wala ko may isgutan na natin. Okay, malimot ha. So, ngayon, no, ayaw kalimot nga kining umos niyong ikson po, no? Ako usbon nga, doon na po tayo tulumanon sa radyo, no? Sa DSDR, matag Domingo. Alas 6 ngadto sa alas 7 sa puntag, no? Alas 6 ngadto alas 7 sa puntag matag Domingo na ako'y natay tulumanon diha ang kahayag sa pagtuong katoliko sa DXDR 981 kHz, no? Sa AM of 94.1 FM o sa
KFM, no? 94.1 MHz o sa internet kaya naka-live stream na animendipolog.weebly.com. Dayon, ato po ding nalimot ko sa inyong programa, ipahimulong ko din sa Pinining Aso. Okay. Kaya po din programa ng Pinining Aso sa radyo, so ato po tagaan sila, pahimulong ko sila. Dire po sa site sa Pililinasod, nasa may programa sa mga gihapon na adlaw, Domingo sa matag alas 6, nagto sa alas 7 sa gabi. Na ano sa programa madungog ninyo diya. Okay, salamat. Roger. Salamat, Brad Silbert. Dito itong pamilya, no? Ako mo yung magdadala ginoon na niya mga butang tanan, pero kanina, pagkapunta ko doon na sa dala lain, na kung matay magpuno naman ko siguro niya kung doon, pero nagpahibalo siya nga, iya ako nung ganoon, nakasalamat ko. Nasa na di ngayon, adlang Sabado, yan napunta. Ang adlang Bernes, tuwasa sa sport.